Dunay daghang mensahe ang atong gibasa karon bisag mubo ra ni siya nga mga pagbasa diri sa atong kaning unang pagbasa. Gideklarar ni San Pablo sa iyang sulat nga dili na kuno ta mga estranyo, dili na ta mga dumuduong, mga langyaw dito sa balay sa Ginoo, kung dili mga lumulupyo na ta. Muangkon ba mo ana nga lumulupyo na mo sa langit? Nga bitang akong ingnon nga saman ug mamatay ka karon malangit ka depende lang na sa Ginoo pa der. Dugay na kay nang gideclare sa Ginoo nga kitang tanan iya natang gisagop nga iyang mga anak. Pero kung kuwang tas pagtuo, pero may langitan mo ingon, Ginoo mo'y magbuot. Pero Ginoo mo'y magbuot, nya siging buot-buot, buot-buot o puyo-puyo, buot-buot o pangangkon anang mga yuta, mga balay, mga bahandi, buot-buot o kiskis anang kilay, pakolor anang buhok, buot-buot o palaygit, buot-buot o aborsyon, buot-buot o pahimong laki bisag babay, pahimong babay bisag laki. Nya dayog ingon, Ginoo lay magbuot. Nya kusog kay magbuot-buot. Unsa man ay pasabot ana? Kuwang sa pagtuo. Way pagtuo. Amo na ang pagtuo gipulagway diri sa kinabuhi ni Tomas. Naa siya'y gugmas Ginoo. Nya tungod sa iyang gugma sa iyang giila nga Ginoo nga mao si Hesus, pagkamatay guol kay siya bisag naa siya'y pagtuo nga mabanhaw si Hesus, pero gusto niyang mapamatud-an. Pwede bang pamatud-an ang pagtuo? Kay mutuo kuno ta, pasabot wa na nato makita. Kay kun ato nang nakita, di na na pagtuo, kahibalo na na siya, knowledge, dili na na faith. Ang faith ko no is our certainty of the thing we cannot see. Tuo ka nga kanang imong tupad anak nas Ginoo. Tuo dili. Sige, lingi ingna tuo ko anak kas Ginoo. Sige, ingna. Labi na gyud iniglingi nimo, mao nay kawatan kay sa inyo, mao nay badlongon kay nimong anak, mao nay bisyoso kay nimong bana, motuo kag anak nas Ginoo. Pero kung tinuod ang imong pagtuo, kinahanglan mudawat ta sa dili nato makita. Kay kanang atong nakita usahay lipat-lipat ra na. Lipat-lipat ba? Ang tinuod di gid nato makita. Gakinahanglan tag pagtuo aron ta makakita. Mo nang ningon si Jesus, bulahan tong mituo bisan wa kakita. Nakaron para nako ang nahitabo ni Tomas, usa ka okasyon nga gigamit sa Ginoo aron tudluan ta unsaon kanibang paghupot og tinuod nga pagtuo. First, kinahanglan dili ta magpadala, di dayon ta motuo sa istorya sa atong isig katao. Kanabang tabi-tabi ba? Yan. Hala, tuwa dito'y birhin nga nihilak. Hala, nisayaw ang adlaw. Hala, tuwa dito'y cancer stage 4. Nya pagduol niya dito sa ribulto nga tuwa aning kapilyaha, nawa ng iyang cancer. Ayaw dayog tuo anak. Ayaw tuo dayon sa sultis mga tao. Labi na gyud moingon, gisudlan ko sa birhin, gisudlan kong Santo Niño, nya usab-usab dayong tingog. Gisudlan ko ni Hesus, nya mausab dayong tingog. Ayaw sag tuo. Ang simbahan, careful kayo anak. Moagi ginag-process na perting taasa. Doon na tayo pamaagi sa pag-verify. So muna si Tomas, iya tong gi-verify. Wa siya
moingon nga di siya motuo nga si Hesus dili mabanhaw, pero ang iyang gustong i-verify ang gisulti aning mga tawhana tinuod bakaha. Kung moingon ko, kung mo palit mo slot, malipay mo, unsa man, tuo mo dili. Mo palit mo slot ba kaning atong SBF dag, malipay mo, tuo mo dili. Ayaw sad tuo, i-verify usa, palit usa, palit ba? Nya inig palit nimo, tanawa ko noong nalipay ba ka? Kay moingon lang ka nga, man, lipay bitaw tanya, wa ka mo palit, wa nimo ma-verify. Wa mo kasabot ana, mao na pasabot, palit mo. Muna diri sa ato karong halin, daghanang nalipay. Og inyo ning pangutan-on, lipay kay ni sila. Ang atong halin sa SBF DAG as of yesterday niabot na og 30,470 ka slots. Pakpakan na to ang mga nangalipay. Nya ako lang gisigihan gyapon og kwenta ang napamay sigig hatag nato sa 19 slot challenge. So doon na natay nadawat nga 204 ka 19 slot challenge. Pakpa. Nyamingon mo, na, malipay bagutan na. Suway lang. Haron ikaw na sad mo imo testimonya nga malipay gidi ay. Nya, gahapon, dunay ato dinhing bisita si Father Oni Rosaroso. Nya, nag-mission appeal sila tungod anang Family Life Ministry Center nga ilang pagatukuron dito sa Paypay Daan Bantayan. Daghan kay sila gisulti diri paghuman sa ilang tibok adlaw nga paghimo sa apil sa tong misa, nya nangayo sila mga hinabang. Daghan kay sila gisulti pagkagabi nga matud pa nila dili kuno nila masinati sa uban nilang naadtuan o wa nila masinati, purti gid nilang lipaya. Nya mao ni ang partial pa ni kay kamong mga online parishioners pwede pa man mo mupadala hangtod karong Sabado ang ilang nakuha diri nga atong mga love offering para sa ilang pagsolicit sa ila ditong center. Sa sa pito ka misa ang ilang nadawat nga katong atong special love offering niabot og 194,528 pesos and 85 centavos. Actually, wag ni sa misa. Ang sa misa 94,000 anya. Paghuman sa misa dunay ni simba nga ni personal og hatag ni Father Oni dito sa may opisina nagda og 100,000. So diri gyapon to gikas misa. So salamat kayo. Malipayon kay itong ni-donate niya. Gikan sad sa atong simbahan, sa atong parokya, mipaambit sa taog 50,000 adto sa nilang Father Oni. Nya pag humanas misa, doon na pag nitonol, ngit na to, nitonol og adide lain din sa iyasa ning kuan tingali ni kuan Father Oni kay na magini siya lain sad nga donor ni abot sad og 10,000 di na ni dinis ato nya paghuman sa misa dunay ni tonol og sobre nga worth 800 pesos nya ang ilang total gyud nga nadala sa ilang pagpamauli kagabi 255,328 and 85 centavos. Nya kamong mga online parishioners o manghatag pagyud mo makaambit mo sa kalipay kay ang center dinhi ang kuan man na the Holy Family of Nazareth Center sa Family Life Apostolate sa Far North. Lipay kay sila tungod ni sa atong pagtuo nga kita sakop sa simbahan, dili ta mga langyaw kung dili sakop nining simbahan, sakop kining atong parokya, sakop sa kinadak-ang simbahan sa tibuok kalibutan. O kung doon na may panginahanglan ang mga bahin niini na atang mutabang.
dako kay tag project din sige sad mong tabang, dili yun ko mo hikaw sad kung dunay mo sangpit nato sa atong extra love offering. Ngano man kay okasyon kini nga kita malipay, okasyon kini nga masinati nato ang buhi nga Kristo. Hain man ang buhi nga Kristo karon mga igsoon niya sa santos nga misa. Kada nato simba, kada nato dawat ni Kristo, that is the real presence of Christ. Ang atong makita kanang puti nga pan or hostia nga consecrated, pero ang atong pagtuo nahibaw nga dunay dili makita dinhi nga tinuod nga niya dinhi. Og mao na ningon si Kristo, bulahan kamong mituo bisan wala makakita. Kanang inigingos pari, lawas ni Kristo ang imong nakita kanang puti nga pan nya imong hunahunaon og imong dawaton nga kani mao ni ang presensya ni Kristo nga dili makita, ang Ginoo nga dili makita niya dinhi. You will receive it with reverence. Reverence ba kanang pagtahod, pagyukbo, pagsimba. Mao na kining atong tupad o kanang inyong mga kuyog sa balay, gideclare man sad ng Kristo nga unsay inyong buhaton sa inyong isig katao, mao sanay inyong gibuhat nga rin ako. Ayaw sana yama-yamai ang inyong mga silingan o kanang kuyog sa balay, bisag unsa panagnaong kay naay dili makita diha nga presensya sa Ginoo. Hasta kay kana mga adik, kana bang manuyupay ba? Si Santa Maria Goretti, gi-rape to siya. Ang nag-rape niya, 12 anyos siya to, mga 17 years old na lalaki, na naibog kay niya, pero dili makaakos pagpanguyab kay mura siya burungon ba. Ang iyang gusto, iya lang rapon ritso si Santa Maria Goretti. Nagsigig panagang ang batanong dalagita nga di siya musugot nga mo-rape niya ang lalaki. Ang iyang giingon, maimpirno ka ani, maimpirno ka, o gusto ka pangasaw ako pero di man sa ko magminyo, pangasawa laglain. Sige siya panagang hangtod naglagot na tong nag-rape niya, pero wa siya maingong animal ka, piste ka, inatay ka, wala na. Ang yan sa maimpirno ka ani, maimpirno ka, ayaw nigbuhata, maimpirno ka, di ko gustong maimpirno ka. Sa kalagot atong lalaki, kuha bitag kutsilyo nga 12 inches masiguro itong nga kutsilyo, dong gabog mga 14 man tingal ito kasamad, gamay kayong babae bagamay batanon bakit dong gab hangtod nga bibiyaan siya nga himatyon. Naabot gid siya tingali mga 3 o'clock in the afternoon kay mga udto man to siya gi-rape. Nagsigi siya sulti nga gusto gyud kong maadto sa langit ang nagbuhat na ko ani. Limot ko kisingan, i-search lang sa Google kisa tong ga-rape niya, og natinuod gyud sa dito na sa prisuhan katong ga-rape niya, nya patay na si Maria Goretti, nya dito sa prisuhan katong lalaki, sigihan siya duaw sa damgo ni Maria Goretti, gikatikay siya o gitudluan siya unsaon pag-maintain og purity og virginity. Og nahimo siyang member sa Franciscan Capuchin mantinga ito katong maong laki, og nahimo siyang propagator sa kaning preservation of purity and virginity among young people. Moto yang advokasya hangtod sa siya namatay. Nakatambong pagid siya pag-canonize ni Santa Maria Goretti. Kuyog pagid siya sa inahan ni Maria Goretti. Kay bawo siya nga kaning na santa kay ako ning gi-rape niya ako karon ni anasad ko ga-propagate nasad ko sa virginity and purity. Ngano man kay si Maria Goretti naa siya nakita niya itong mo-rape niya nga mao si Kristo. Gusto niya nga makita sadto sa nag-rape niya nga naa kay Ginoo diha nimo, nagihigugma kas Ginoo. Pakamatyan ko ng akong nakita diha nimo. Sus og mao ni makita nila ni
President Putin og ni Zelensky nga kaning kada tawo sa Russia ug sa Ukraine naay Ginoo nga naghigugmaana, dili na maayo nga imo lang ng pusilon, imo lang ng bombahan, kay naay Ginoo diha nga di makita pero nagmahal ug nagatiman, di ta kaakog patay. Lingi ay mong tupad katapusang lingi ing na mustaman nakakita na kas Ginoo diri nako. Ha? Lingi ba imong tupad ba ing nakakita kas Ginoo ni anako? O mingon kanisa, wa jud ko kakita. Sige lang, iampo lang na kay makakita ra na madugay. Na hibulahan kadtong motoo bisan wala makakita. Si Santo Tomas pag-abot na sa iyang conversion nga nakita na niyang Ginoo diha sa matag tao, iya sang gipakamatyan nga hasta ang nagpatay niya din siya masuko, nagpakamatay pod siya isip usa ka martir. Kay kanang usa ka martir magula sa iyang dugo alang sa kaluwasan sa iyang mga kaaway. Muna gihigugmas mga martir ang nagpatay nila, kay nakita nila nga naa diha ang Ginoo sa ilang kalag nangandoy og kaluwasan sa maong tao. Muna ang banag asawa ang ginikanan og mga anak, kung mauna ni ang atong makita sa matag usa nga naa ang Ginoo diha nato, di kita kaako og away, dinumtanay, labaw tanan, pinatianay. Wa mo roy gidumtan, wa naagay mo gidumtan, impiernohonon yun nya haron mawagtang pangitaa si Kristo anang mga tao nga murag wa pa kay kakauyon nila. Ing na Lord, yawa gi makita nako aning tawhana, pakita ako sa imong presensya niini, kakita dayon ka. Ako sa una, wa jud ko kakita Ginoo dito sa mga piniriso. Sige jud kog ampo Ginoo in taon makakita ta ko nimo sa mga piniriso. Abot kog 5 years in love na kay ko sa mga piniriso, labi na kanang pinakasigag mata nya mukagot yung ngipon, kay sigig suyop perting bahua kay way ligo. Anha ginako makita si Kristo usahay, makita gunako si Kristo nga gilansang sa krus, nga ang dugo ang buhok nga humig sa dugo, nga nanimaho ng langsi kay gikan pas gabi ing kinulata. Di man mo motoo, sige na, nindog na ta.